Apan sultihan ko ikaw, kining mapa nga among ipasundayag kaninyo karon nga mampulong sa Dios. Mao kini ang tinuod nga mapa nga mohatod kanato sa tinuod nga bahandi nga walay katapusan. Amen. Ang tinuod nga bahandi nga atong tingwaon sa tong kasing-kasing makaigsunan, maong bahandi nga giandam sa Dios nga mao ang langit. Amen. Kita bang tanan gusto matug langit? Yes. Dunay ingon ni Jesus, ayo kamo kaduol salig sa Dios, salig usab nga ni kanako. Sa Juan 14 versikulo 1, mayngon si Jesus, kay didto sa akong amahan, dunay daghang mga lawak didto. Og nag-andam akong lawak alang kaninyo. Kay kung asa ako, atua usab kamo. Amen. Now meaning makaigsunan, dunay giandam sa Jesus alang kanatong tanan. Amen ba? So, ang atong response karong panahon, samtang kita makaigsunan, naghulat sa pagbalik ni Jesus, dili kita magakumpiyansa makaigsunan tungod kay ang trabaho sa yawa karong panahon na makaigsunan, mao ang pagpangilad sa mga tao. Sa atong gikot nga bersikulo sa Juan 10, bersikulo 10, nga kawatan, nga maong yawa, miani sa pagpatay, paglaglag, o pagpangawat, apan sa Jesus, miani aron sa paghatag og madagayaon nga kinabuhi. Ang trabaho sa yawa makaigsunan mao pagguba sa kinabuhi sa tao. Matingala ka karon makaigsunan nga daghan na kayo mga nangalulong sa droga. Although naaman tay tukang, mo na ang pag-abot sa tukang, dunay mililyon ka mga taong nagsurrender makaigsunan, meaning ebidensya na nga daghang mga tao nga mga user sa maong droga. Og tungod niya na makaigsunan, daghang mga batanon, bisan mga hantong nga nangarehab karon tungod sa maong bisyo. O daghang mga tao makaigsunan na nalulong sa mong bisyo tungod kay ang espiritu sa addiction nag-ooperate man sa mong bisyo. O kini nga espiritu makaigsunan mo'y gigamit sa yawa makaigsunan sa pagguba sa kinabuhi sa tao. Dili lang kay gubaon ang imong physical body, bisan ang imong mental makaigsunan, ang imong intellectual, ang imong pagbati. Dagang mga tao nga di ganan maminaw sa pulong sa Dios, dunay mga tao nga way pagtagad sa pulong sa Dios tungod kay napulyot ang ilang hunahuna, tungod sa labihan kang ngilngig makaigsunan nga mga bisyo karon sa tibuok kalibutan. Busa makaigsunan kita nang inanglan nga dunay magwali. Amen. Amen. Ikaw gamiton sa Dios, magpagamit ka gikan sa imong pamilya. Amen. Imong mga anak, imo nang ampuan, imo nang i-bless makaigsunan, imo nang i-disciple, imo nang padunggon sa pulong sa Dios. Tungod kay karong panahon na, gikinahanglan makaigsunan nga ba-download nato ang spiritual system sa Ginoo nga mo yung pulong kay kung naay pulong sa Dios sa kinabuhi sa tao, mo na muhatag kausaban sa iyang kinabuhi. Amen. Kining among makinabuhi, kung wala ni nakadawat sa pulong sa Dios, kung wala ni nakadungog sa pulong sa Dios, wala ko na sayod bisan sa akong kinabuhi. Wala ko na sayod kung buhi pa ba ko karon. Tungod kay kanadtong panahon na makaigsunan, ang nasa kung unahuna permente maglingaw-lingaw ra gayud. Maglipay-lipay ra gayud. Magabuntagan dito sa Divisoria sa Cagayan de Oro. Tungod kay mura nay nasa kung unahuna. Tungod kay performing arts man kog sa Cagayan de Oro, naga-back up kog mga sayaw sa mga artista ko ni mag-abot o mo'y ray akong trabaho makaigsunan. Nagasayaw bisang asa mga dapit without knowing about God. Apan sa diyang miabot ang panahon nga dunay usa ka tawo makaigsunan nagpamatuod sa dakong gugma sa Dios. Sama karon nga dunay tawo nagpamatuod sa gugma sa Dios. Kinsa bay nasayod dire nga kami di ay ang instrumento sa Dios alang sa imong kinabuhi. Og tungod niya to sa diyang napamalandungan ako, unsa ka importante ang pulong sa Dios. Samtang iyang gisgutan makaigsunan ang Matthew City versikulo 21 nga mingon siya, mingon ang pulong sa Dios nga dili tanan nagtawag Ginoo nga makasulod sa gingarihan sa Dios apan siya lamang nga nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Simple lang makaigsunan ang pangutana, nagtuman ba ta sa kabubuton sa Dios? Kabalo ba kaon sa kabubuton sa Dios nga amahan? Sayon ra kayo makaigsunan. Busta ayaw ni pakyasa. Mao ni, isulti na ko kaninyo. Unsay kabubuton jud samahan. Ang kabubuton samahan makaigsunan aron masiguro kining atong kinabuhi. Mao ni, ang kuna sa Jesus ingon nga buktong anak samahan nga mo'y nagbayad sa imong sala. Amen. Sa Jesus ang naghalad, siya ang substitute sa gitawag og lamb offering makaigsunan. Kay kitang tanan dili na nato kaya makaigsunan
ang paghalad og mga tambok ng mga karniro, baka, magkaigsunan o toro. Wala manggalit ay baboy, wala manggalit ay kanding, so naman nato paghalad sa matag tuig or bisan sa matag bulan, makaigsunan. Apan gibuhat ni Jesus once and for all. Gibuhat niya sa makausa hantod sa walay katapusan, meaning si Jesus ang naghalad in behalf nato. Amen. Sa unang panahon, ang mga Israelites by tribes maghalad sila, makaigsunan. Pero ang nakanindot karon, mao ni gitawag og good news. Say with me, good news. Ang good news karon mao ni sa Jesus mo'y naghalad para nato. Na unsa may atong buhaton karon, dili na kinahanglan makaigsunan nga diin magsakripisyo pa ka. Magbuhat pa ka makaigsunan og mga penitensya makaigsunan. Dili na kinahanglan nga magbuhat pa ka dako kay cross aron imo yung ipakita sa Ginoo, Lord, oh, gusto jud ko mo alagad kanimo. Dili na kinahanglan tungod kay insulto na sa Dios. Nga naman, humanagi buhat ni Jesus ang halad. Amen. Ang buhaton nato karong panahon na makaigsunan, igo na nga imong dawaton sa Jesus, ingon nga imong bugtong Dios og manluluwas sa imong kinabuhi. Amen. Atong palakpakan si Jesus. Na makaigsunan, di ta maglangan.